naagid na sa atong panultihon, nobody is perfect. No? Giling nga imong tupad, inakanang imong naong sa imong paminaw, perfect. Yan na. Oh, nobody is perfect. That is a given truth. Pero nasa ginaingon nga ang Ginoo kuno dili gyud mangayo gikan nato unsay imposible. Kay kahibaw man ang Ginoo sa atong kapasidad, muna mangayo gay siya nato, iya gyung siguroon nga makahimo tana. Nya unsa may gipangayo ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atoa sa langit. You must be perfect as your heavenly Father is perfect. Sa inyong paminaw, mabuhat ni nato o dili? Ha? Kinsay mo ingon mabuhat, taas ang kamot. Taas ang kamot ba? Katong ingon mabuhat. Gamay ra wa kabot katunga. Kinsay mo ingon dili na nato mabuhat, taas ang kamot. Unsa man mo? Unsa man day inyong hukom kamong uban? Ay, kamong wa mo pataas sa kamot, adto na mo padong sa impierno. Kay matod pa ni Kristo, kinahanglan gyud mo pili mo yes or no, oo o dili. Duna gani laing tubag niini, iya na nasiyawa. Sige, tagaan tamog second chance. Pili gid ha, pili. Kinsay mo ingon nga nga kaya ni natong buhaton ta sa kamot. Okay. Kinsay mo ingon nga dili ni nato kaya ta sa kamot. Sige. Basta nipili na mo ha, bahala na mo diya. Makaya gini nato nga naman kay ang perfect God para sa Ginoo, ang iyang sukdanan sa atong pagka-perfect dili pariha sa atong sukdanan. Muna ningon ang Ginoo, my way is not your way and my way is different from your way. Nya unsa may iyang sukdanan nga kun mohigugma ta sa atong kaaway, perfect na ta. Bisag giaway pa na nimo siyag 7 ka tuig, 10 ka tuig, wa na mo magtingog, hapit mo magpinatyanay, pero karong adlaw may desisyon ka, ako na ni siyang higugmaon, Lord. Perfect dayon ka. Di man parehas eskwelahan, gikan sa first grading or sa to kana prelims hagbong ka, midterm hagbong ka, semifinal exams hagbong ka, pagka final pasar ka, inig total sa upat divided by 4 hagbong ka. Kay ang ato magong pamaagi sa ni tawagan na general averaging ba, averaging mo man ay ato. Pananglitan ron, empleyado ka, gikan sa unang adlaw sa tuig hangtod sa katapusang adlaw sa tuig, kuhaon tong tanan nimong evaluations, unya himuan dayon kag average judgment. Hagbong dayon. Ing kamay man kog performancer pagka December, unsa nya kanang imong January to November, pirmi man kang failure, pirmi man kang wa kapasar. Niya usar man kabuan imong pasar, hagbong ka. Pareha bang atong konti sa sinulog ba katong per chapel, di ba ako man tong gi-announce nga sa judging ang kadto kunong mga nagsigig sayaw dito sa chapel, katong sigig sayaw 8 ka adlaw sigig sayaw, ang nidaog gid ato ang Santa Cruz proper nga chapel. Pero pag motorcade katong grand motorcade, giapil mas judging ang
kanang murag float ba, zero man sila hapit. Kay igo ra man gitungtong sa sakyanan, wa may dekorasyon, wa gid tanan niya. Ang katong uban purti mang nindotas decorations, ang nasikan mao'y na first. Ang first wa na gid ka place. Average man. 75% first ka. Hapit man kasiruhi sa 25%. Nya katong second, almost perfect sa 75%, almost at perfect sa 25%, aporting layo ag biya. Lingay mong tupad. Ing na karong adlawa mag-perfect ta. Okay, ing na perfect ko nato karong adlawa. Sa ato pa, kung ikaw asawa, ang imong kontra, ang imong bana, haron ma-perfect ka, karong adlaw, higugmaa siya. No? Perfect dayon ka sa matas Ginoo. Nya ikaw sad bana, imong kontra, imong asawa, karong adlaw, higugmaa siya. Imo siyang lutuan, nya di ka maong muluto, palitan nimo sa siyang paborito nga pagkaon. Nya mingon dayon ka, day dungan tagkaon, mingon na imong asawa sa kay nagkaon aning yawaan niya ang kigdungan. Ana. Una lang di kaon. Ana unang asawa kay kontra gumo. Nya maglingkod din ka dito sa lamisa, iglili niya wa ka ni kaon. Sige gyapon siya buhat-buhat dito. Paglili niya wa gyapon ka mukaon. Hangtod na gyud na gigutom na gyud siya maayo. Napugos siya dool sa lamisa. Ano mo kamukaon? Huwat ko ni mo eh. Doon ang tagkaon god. Nimal man ko. Drama-drama makadang panuwaya ka. Ay, so sigihan ko ni mo nga og panuway. Nakarealize ba ako nga you are the angel of my life. Imo din siyang hikapi-kapon. Ikaw magkaon, lain na sa inyong kanon. Ambot lamang sa inyong kanon ni kuman, mala na mo diya, basta minyo man mo, kung ko'y labot ana. O na, ma-perfect dayon. Nya ka na rin tanaos Ginoo. Muna din sa atong unang pagbasa, niingon gidiri si Moises. Wa siya ni-refer og unsang adlawa. Niingon siya, niining adlawa. Tanawa ha? Karong yung adlawa. Niining adlawa, gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa pagtuman ni ining tanang balaod. Wa siya moingon nga kadto ra bang inyong gibuhat sa niaging adlaw kinahanglan to ninyo hulipan karong adlaw. Wa ni siya karong adlaw. Mo na do na sa atong tubag sa Salmo, kun karon makadungog ka siyang tingog, ayaw gyud patigaha inyong kasing-kasing. Wa moingon ang Ginoo nga kadtong niaging mga tuig, wara bagid mo maminaw, hulipi na karon, dublihan ninyo karon. Wa, ningon siya, kon karon, makadungog mo siyang tingog, ayaw na patigaha ang inyong kasing-kasing. Mabitaw ang Ginoo sa ako laning binugo nga pagsabot ha. Pag-ingon ni Moises, kinsa may imungan, unsaon ako pagsulti sa mga Israelita, kinsa imungan, ningon ang Ginoo, I am who am. I am ba? Unsa man ang I am? Past tense, present, or future? Sa ato bang grammar ba? Uy, tubag, limot na mo. Pareha deta bogo. Unsa man ang I am? Past tense, present tense, or future tense? Present. I was or I were, mao na siya ang past tense. Nya I will be, I shall be, mao na siya ay future. Pero ang nga sige no, I am, ako, mao ako. Pasabot, always present. Mao na particular kaysa sa present time. Kalimtan niya ang niagi, dili niya hunahunaon ang umaabot ang iyang tan-awon. Kinsa kakaron sa iyang atubangan, kinsa nis padersyano sa iyang atubangan. Nya unsa may timaan nga ako perfect, kun matod pa ni Moises karon tumana
ang iyang mga sugo. Kung sa may sugo sa Ginoo pare pares nako kay bawo na mudaan, no? Ang ang pagbaligya sa slot. Nga naman, daghan pa magingkuwang. Ang project man is Ginoo niya, ako may iyang mouthpiece. Di magsige radyo kog sulti nga ang atong SBF dag, ang atong halin 11,811 ka slots na apay 48,189 slots nga available na tag 500 pesos per slot. Pero papakpakan mas Ginoo ang nipalit. So pakpakan na to. Salamat kayo. Kay kaning namalit ani, mao ni sila yung mga perfect in relation to generosity. Kay nipalit man. Pero kanang naminaw, unya wa mo palit, bisag na ikapalit, dili pa na sila perfect. Pero musugod sila karon, wa na, perfect na sila. Nya nga to sang DCHS, special slot na to, Divine Cleansing, Healing, and Strength, na nasa tayhalin nga 1,607 ka slots, na apay 28,393 slots nga available, tag 200 pesos per slot. Nya doon naman ni siya ay 22 slot challenge, nakadawat na sa tag 27 ka 22 slot challenge. Ato gyapon ning pakpakan sila. Salamat kayo. Praise the Lord. Para sa ni sa atong pista karong Abril 13 nato sa Ulugon og sa atong Holy Week celebrations or Lenten season and Holy Week celebrations ato ning gamiton. Dili ba mao man ni ang pinakanindot kayo nga dili tan-awon sa Ginoo ang atong nangaging kasaypanan, kung dili tan-awon niya ang atong desisyon karong adlaw, mosunod ba ta niya o dili niya. Kung magsige gid tag insist aning atong pagkadili mosunod niya, iya tang i-consider nga kaaway sa iyang gugma, kaaway sa iyang mga pulong niya. Mubalik na lang sa taog resolve kay niingon mas Hesus, higugmaa ang inyong kaaway, higugmao nato sugod karon ang mga pulong, ang gugma sa Ginoo, nga kung tamparoson atong pikas aping, pataparos lang sang pikas. May ni-text nako nga ang iyang igsuon, porti na nilang dugayang wa magtingog. Nganang dugay-dugay na gyud tungod sa nagkabangi nila nga mga prinsipyo sa pagbahin sa katigayunan nga gibilin sa ilang ginikanan nila. Nagkinihaay na, wa na'y tingganay, naapil pang iyang mga anak. Pasalamat kay siya nga nagsigi siya paminaw sa atong wali, kay na-attract man siya, to naman siya sa laing nasod. Lipay kay siya nga nagsigig paminaw. Primero ko no, moingon siya, di mahimo. Ug di kay dili tinggan, mutingog day ka. Ako may ilang gidaot, ako may ilang sigihan og kuan. Sa nang daog-daog. Ana, nya ako day mo unang tingog nga sila may nakasa nako. Sige kuno siya rason ana. Pero sa sige jud kuno niyang paminaw, niingon kuno siya nganong dili man ako sugdan. Ana, ang paghigugma sa akong mga igsuon. Amo to, ni message kuno siya sa messenger. Abi niya i-block siya. Ni reply man kuno. Sige na siya message. Hangtod nga sa social media pa lang nagkauli sila. Nindot na dyan kuno kayong iuli nga ris Pilipinas aron iyang gakson ang iyang maguwang. Ana siya. Nindot no? Amo na ko magampo ko nga makauli ta ka diri sa Pilipinas, dili unta ka mamatay ugma. Okay kanindot ana nga magkagapo sila ba? Kaysa adto na ka magsigig hilak-hilak sa lubong. Adto na ka magsigig pangayog pasaylo diha na sa lubong. Or diha ba sa lungon? Anha na ka magsyagit-syagit og hilak diha sa lungon sa imo untang angay higugmaon. Di ba? Ang gustos Ginoo, today, enjoy the joy of His love.
ng love one another as I love you. Matod pa ni Kristo.